Nagtangag og slogan nga nature and culture ang turismo sa lalawigan sa Cuenca. Sanglit ilamang gipasigarbo ang mayong pag-amping sa kinayahan, kalikupan o kultura. Gumika niini, tagsaon ang nagkadaiyang bahin sa probinsya, alang sa lain-laing katuyuan, sama sa mga hilig og wall rock climbing. Kay nailaman ang Cuenca sa mga nindot nga rock formations. Sa gawas sa gamay nga lungsod sa Villalba de la Sierra, anakin ang gitawag nga Ventano del Diablo. Usa sa mga dapit kung asa maghimo og wall rock climbing. Sa unahan niini, adunay mga namuyo nga buetre o vultures. Pipila ka kilometros maabot ang pueblo sa Valdecabras, nga namahimutang sa kinapusuran sa Serrania de Cuenca Natural Park. Diin, mabisita kining lugar nga gitawag nga Ciudad Encantada o Enchanted City. Giisip kining dapita nga usa sa mga katingad-an nga lugar sa Espanya gumikan sa iyang geological nga itsura. Mao nga gideklarar kini isip Natural Site of National Interest niadtong ika-11 sa Hunyo 1929. Nasayran nga naporma ang Ciudad Encantada mga 90 ka milyon ka tuig na milabay sa dihang kabahin pa kini sa ilawom sa dagat sa Tetis. Paglabay sa libuan nga katuigan, ang dagat misibog ug ang salog niini mitumaw sa ibabaw. Sa diyang nasagulan sa uban pang elemento sa kinayahan, sama sa tubig, hangin ug batunaw, nahimo kining maong mga tanan-awon. Mga bato nga nagkanalain og porma nga magdala kanimo sa lahi nga kasinatian. Gawas sa mga kahoy sa pino, nanubo usab dinhi ang uban pang mga nagkadayang kahoy o mga pananom. Ang Ciudad Encantada kabahin lang sa lapad nga kalasangan nga mabot sa 13,000 ka hektarya ug kining dapit nga kanunay bisitahon sa mga turista, tipik lamang sa kinatibuk-ang mahika nga gihimo sa kinayahan.